jud nga na ako report. Asa naman taon ning mga pedicab? Hagbong jud ko ning kalakiha. Pasalay kaon. Kung nagyud ka kay na. Kung na mga kamakasulod kay maliit lang ka. Uy, noy naunsa man ka noy. Do you need a ride? Pablo, pwede ba? May problema ko diri oh. Kabalo ko, problema ka. Ako ang solusyon. Pablo, asa mong kuno mo pasakyon? Diri oh. Sa akong likod. Pahawag bi? Buhag-buhag ra ka? Balo ka, Teya. Nganugong isog kay kasigin ako. Kada kita nimo nako, gakuloy maot imong nawong. Ay, bugor na sa nimo. Na ay 1,453 ka tawo diri sa atong barangay. Ang 1,452 imong tagdon. Nya ako dili. Unsa goy nabuhat nako nimo? Ano tagdon matikaw ha? Pablo, wala ko'y oras para ani ha? Lolo, manok ba? Balo ka, Teya. Sa tanang bayi nga nagka-crush nako, gailog sila. Pero wala ko. Wala na ko sila tagda. Kay ikaw ra. Ikaw rang Garabing discarding manay makabuhi magpatay. Uy, Teya. Sington jud gani mong kalaki ba? Ug mo sakay ka nako. Promise, mabot ka sa eskwelahan on time. Tagay ra kog chance, mapakita nako nimo kung kinsa ko. Sugta na puno day. Uy, ano siya naman ka eh? Di po ni Damgo. Hindi na Damgo eh. Tara na. Dapat mabot ko rito on time ha? Kaya akong report. Siyempre. Ginagadaloy. Abot na, Teya. Hulat ako, di ako makahulat ka. Sige, Teya. Unyara ko mo, thank you, basta hulat Love ako. you. Grabe banat bay ni Manay bay. Grabe bay. Kalian ng kabayo. Ano sa naman ka no eh? Naka-report ko. Di ba? Anak ko nimo. Gitagaan ko ni mong chance. Naka-report ka. Gitadhana jud ang duwa. Taghanan ni mong nabalan, uy. Sige, asa ka na mukaon? Wait sa. Libre ako na layo eh. Sa naman Libre na ako. Tala! Abdi ka, uy. Basta lagi libre. Sayang ang panahon. Tara na! Mubala, nagyapon ko? Sa karon, bala ra usa. Preag ka bala ka. Kay puhon, bala ra gyapon. Grabe banat. Amaw, magbala og imo, uy. Bitaw-bitaw dili, magkartap buhon. Di ko gusto nga mainitan o maulanan ang prinsesa. Unsa man nimo ganahang car, kay tawagan natong Toyota. Sige, ganahan kong Toyota. G, basta tagay ra ko kog chance, mapakita na ako nimo kung unsa akong kaya. Buhaton na ako tanan. Okay, whatever, sige. For now, sakay na lang ka diri sa Toyobak. Unsa Toyobak na pud, uy? Since wala pa man tayo Toyota, Toyobak na lang sa Toyobak. Toyobak. Piyong sa. Ano mo piyong? Basta piyong sa mga ako mo open na. Open na. La, nalagi dos Toyota. Ano ka ganang car nga Toyota? Nanata dire. Ganan kog Toyota, pero dili karon. Sabi na kog puhon pa. Muna niyang puhon. Dali apod sa mong puhon. Ay, sir, maayong hapon, sir. Ay, mga hapon, ma'am. Ako din si Freddy Diasis, ma'am. Usa ka marketing professional din sa Kwan, Toyota Dumaguete. Unsa akong kalaga din yung ma'am, sir? Kanang mukha na mid-car. Unsa sa laki niyong kuhaan, sir? Inyong i-financing or inyong i-cash? Financing.
Okay, financing o cash. Ma'am, ang financing, ma'am, ang atong requirements, ma'am, is duha ka valid ID ra. Then, kung employed ka, certificate of employment, then bank statement nimo, proof of billing nimo, una atong requirements. Kung cash, sir, ang ganahan is kuanda one valid ID nimo, then imong cash, atong deposito sa atong cashier na to. Then, within today, kung ganahan mo, atong i-release imong salakyan, sir, kung cash. Pero kung financing, ma'am, moabot pa sa mga 3 to 5 days atong process na to. O sa magawas ang approval niya. Subject for bank approval siya. Cash na lang. Kung i-cash niyo, sir, karon dayon. Ato ding ipagawas yung salakyan. Wala langan-langan. May ko si mo ID, sir. Naka-ID, sir. Hello, Sir Pablo Montea. Congratulations. Nanagrin yung bagong salakyan, ang Tamaraw. Dahil salamat kayo. Dahil ako yung gipili nga ahinte nga mo process yung salakyan. Dahil salamat. Uy, Pablo, kabalo ba ka? Wala akong ganahan nga car. Kaya pwede siya pang negosyo, pwede pagod pang pamilya. Siya, Loy. Di ba, Teya, ni-promise ko nimo na ako ipakita kung saan ko makaya. So, mo na ni.